Hi, good morning. Maadjong buntag. Maadjong adlaw tibuok kalibutan. Maadjong buntag jung tanan. Karon di ay ni ako pakilid sa among bahay kay kuan. Atun ta ko sa bahay mag-vlog aron sa baaman kay masakay sa gawas. Kay bawa ba mo di ko kay bawa mag-edit. Nagkurat ako kay nay Ilbis, nay langitag kin sa Evangeline. Sa di pa ko masugod pakita ninyo. Pasalamat kaya puntos ng labaw magkakahon. Karon ngaron rasa. Laskag pata. Bernis na ron. O kay baw kanang naay ilbisi na muabot og bisan gikan. Tingara mo ko sa taga ilbisi ganiha. Nga langitag asa Evangeline kuno. Nang hindaran ko rin is bakilig kaya danhira ko mag-open kaya ako tutos bayarang sa baanam ko ikaabos na tayo na may bisita basta matinga mo na ako ganis ko bahala gila mo ko basta dani ko ma-excited ko kung saan na pagkuan ng LBC kaya gibutang o kuan sangan panra Evangeline na giingon puro 4 pati putong kamalisya buhol gaan man bawon sani kubaan ko kog gamay kay nakirat lagi ko kay tambay-tambay na ko sa bahay kay mula kaon ta ko. Anak ko ito naman sa lungsod, wa ko kalakaw kay ang alindahaw man pud sa karon kaniagman. Kay padung na ta ko maligo, apang kuligo na. Kabulit sing paghangdagway. Ang dagan na mo sakal mis bakilid. Bahalag na nagsinsud nan saba, dan ko nag-vlog. Kay nga bulihan ni gansan ni kay medyo koy ko ano anigikan. Kay ano naman, Evangeline na may gibutang. Ha? Evangeline. Puro 4, sityo puti. Putlong kam, Alicia Bohol. Dahil nga bulihan karon gunsan ni. Kay bawa ka sa nigikan lagi. Kinsa manggaling mong kuana ho. Salamat po. Murag kuan siguro ni jewelry kay na may box. Abihan na. Napikitaan ko sa dani. Salamat day ko maglis anigikan pero pagkabawon sa pana hala magwaisid gaan man ko baan man ko dubli-dubli man sila gamay pasalamat kog dako sa naghatag dani og lis anigikan kay bawo kinsa ka hinatpaunta nga hatagan kag kabaskog kada adlaw hinatpaunta nga imong panudanan magkapaw-apaw sa mga grasya kay sa imong kabuutan na kay share na wa ko kay bawngano na di maron Pasko di na pudon di ron ang birthday kalit talaga ni ang abot unsa ni hala makaisid kuntas di ay hala kuntas di ay kanigikan hala Ginoo ko karon pa ko makakuha nga ni ay ni hala pintas dapat si marka ang sani iti ko kakita kay pino hala Ginoo ko pintas dibakani ko dibakani passion ara pero tinuod siguro ni Sunaha, daghang salamat. O, salamat ka, Adyo, pinsa magaling ka. Ang sukod na. Hala. Ano ko? Di man ang birthday. Di pa. Tingalay ko anong naining abot na ang kuan, LBC. Sunaha, daghang salamat. Ka, Adyo, sa nagkuan dani na LBC. Subunha wadyo koy ikakuan nimo pasalamat kog dako ampo lang po sa Ginoo nga hatagan kag grasya matag adlaw magapaw-apaw imong panudanan kinsa mangaling ka basta mangaling ka dapit sa kalibutan daghang salamat pag-adyo ning ampingan ning imong hinatag naho ampingan jud dinaho subunha daghang salamat
Ginoo mag-uban nimo kanunay haning taguan di pa rin naisuo. Salamat pud ako nimo. Kinsa manggaling ka ug asa makadapit lugar sa kalibutan. Ang Ginoo mag-uban nimo kanunay. Salamat. Salamat kaagi sa inyong gi-share na ho nga kwintas. Dili na bud ko nang andoy magakwintas kung ingad to. Sakad masakad ganun po ko magakwintas ug nga na. Tunay magaling ni nga kwintas. Tunay siguro ni. Tunay kay di man siguro pagpanghatag tong mga kuan. Muna nga daghang salamat ma'am. Di ba ko kadapit sa ibutang sa kalibutan. Salamat na lamang ko nimo sa imong i-share na nga kwintas. I love you. Kanunay ka nang suporta siguro sa ang video. Salamat po. Kanunay sa pagsuporta sa ang video. Bisag nang muundang ko pero ato ka blaka ma'am. Katun comment na nga di lamang ko muundang. Hinahinay lamang ko bisag karon. Pero miglabad lagi kang o. Salbi aranas bitaw ning sat na humusta ni galabad ang o kanunay ma'am. Kana salbi sige po nagtanaw sa video. Muna salamat sa naghatag sa kwintas. Kita lang tas ang vlog ang sa sunod kay Narlicus Byron. Saka lang kong kalit dalit tungod kay na kuan ko kanang na sana. Excited ko mo open sang kwintas. Ato ko sa bay mag-open. Excited ko mag-open sa datong kaning LBC lagi. Ako open sa bay kay nasa tayo sige saba bahin sa eleksyon. Sige sa dugub-dugub sa kanamang nangka ang baganan wag na mawadig taong sukot pag kanay eleksyon kaya na magtambay libreng ka tayo og kape sahay dinam na mga igagaw mo nang dagan ko dani kay ani ko ng video kay di kadto saba kay namang pinagsinso ug di na di kadto subhanha madam salamat. A few moments later. Yung balik ko daris kuan giblagan gani ha pag ang gipukongan gani as pag kuan open as LBC ang bayat na po ko sa dia ana dia yung gisuod dia hindi pa juk na naka kuan nice mo day food masale librihan ka og mag-vlog nung to silag balot tapos alis ibabaw to TikTok hangat lagi dani kay bakilid mura ni dani may mag-vlog sa kay ang saba mong subay basta tayo di bangka tayo di matakamog na yung mga igagaw to magtambay sige mag-istorya di ngita mig lugar nga na mingaw-mingaw dari man to sang damaw ni kang pangahod dyan tas ali to TikTok sa alis babaw kablindo hadari kay Sristiri to bus ay sa puding lakaw harang lazo ron hapit nagpista hapit na nag-eleksyon busy ang mga tao sa kaya gwa po rin kuan sa unay nga ron mayo nanaroy kuan nanaroy tournament nanaroy basketball so na sa pay COVID di nga ron mayo na anay volleyball mga budget tus kang tugup dyan ay basketball sa sentro aron wa dyan mo kaya namin nga nag mayo ron uban nga lugar na mag Peles Pizza Tres na nagkuan adunggan mo disco tus Santa Cruz sabot mingaw ron og kuan tas ali si Chajas babaw na katawa sa stage bay dunggan na ni mura lagi kuan mura lagi kog naputi kalasangan ang Amerikanas lasang mura betul kog Amerikanas lasang na tas ali si Sazaw mudah po ko na dyan turon saka ko narapan mong gusto nga nga kaya ngat pa ko
puti bitaw ko marakog nas lasang. Marakog white lady nas lasang. Bitaw. Set out because katong mga bagong kanang lantaw ang kuan ang video. Sunod adlaw ako mang set out ninyong tanan katong ingin pa set out. Ug ka memorize sa asa ni Ulis Bay sa suwato ning inyong mga ngan ug sa mga lugar ha mag set out sa bayra ko. Mag set out pohon og kanang wa ni saba mo tatay nas bay karon kay ano tong di ako lasang di ako sa mga babaw ang layas may kay arang sa bas nila dito sa ako mazum sila ba may so mag vlog kay kamaman sila mukuan kanang kamo sila mag-edit ako yung tadi ko kamao dito sila ning hang vlog dito sila hang upload do edit wala ning simang sa ko sa katong mo yung magpa-shoot out sa ilang channel at ang ilaman sa sunod ng video itong nas Canada itong nakitaan nas Singapore nas tato asa to dapita basta kaya nakitaan at ang ilaman ninyo ng ang kuan ang itong mga nakasubscribe naman siguro ko sa imuhang kuan lang madam sa imuhang channel ta kanihang kuan karon usbon ha pasalamat kung nakadaning tag-isa daning hang suot na sa katong niabot ganhang LBC wa jud na padugay-dugay sa ating suot so na daghang salamat ug I love you amping kanunay makaibutang sa kalibutan karon nakas gawas o nabakas Pilipinas mas bunhad kang salamat sa kwintas na imong gi kadana sa mo na to kita lang ta sunod itong video kay murag anong ana way mga tarang-tarang mga vlog karong panahon na tungod kay arang kabisi sa kupod tanong kung magtanong kung mais kung katanom kay init ni init na hinuon labad ang nabaskli ko ganyan ning naog ko bay katong tram ko sa bay gamok mo kay katong labad ding hang on sa kay man giniabot ganyan hang LBC mag na-skill mas bunhad ang salamat ug amping sa nagsuporta tanan-tanan kay mga tagsa-tagsaon salamat ninyong tanan God bless bye bye kita-kita ta sunod na hang kuan vlog